Ginawahing niining usa ka lalaki ang kalayo nga milamoy na sa iyang koral aron dili maabot sa balay, pero sa iyang palibot nangaog daw na ang balay nga naapay nagdilaab, naasay balay nga iskeleto na lang ang nagbarug. Pero ang silingan niini nga balay makita nga baga pa kaayo ang kalayo ug itom ang aso. Paspas kaayo mikanit ang kalayo, sanglit dikit-dikit ang mga balay nga gama sa mga light materials sama sa kahoy, plywood, kawayan ug kusog sab kaayo ang hangin. Nagsugod ang sunog bandang alas 3 kagahapon sa hapon sa Purok Everlasting, Barangay Don Andres, Ipil, Zamboanga, Sibugay. Bilungtad og usa ka oras ay napalong sa mga bumbero ang kalayo nga mitabang pa ang mga tawo. Walay gireport nga casualty sa panghitabo apan daghang kabtangan ang naapil sa pagkasunog. Kapin 50 ka mga balay ang gireport nga naug daw sa sunog. Dili pa matino sa Bureau of Fire Protection sa Ipil kung pila o unsa kadako ang kadaot sa sunog o ginasubay pa ang tinuod nga sinugdanan sa kalayo. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Zamboanga, Sibugay. Stay safe!